Sigon sa akong gikapahibalo ninyo, karon mao ang katapusang Domingo nining panahon nga atong gisaulo karon, ang panahon sa Pasko sa pagkatao sa atong manunubos. Nga diin akong balikon mga igsoon, kining panahona usa ka sagrado nga kasaulugan alang natong mga Kristiyanos tungod kay muni atong paghandom sa dakong gugma sa Dios kanato mga igsoon. Unsa may pagpadayag siya dakong gugma nga siya sa iyang pagka-Dios nagpakatakos pagpakahimong tawo ug mipuyo uban kanato aron nga sa iyang pagkatao pagpuyo uban kanato iyahatang madala dadon taniya asa man tayo dadon sa kahuasan sa kinabuhi sa sala. Kaya ang pagkahuas nato sa kinabuhi sa sala mga igsoon mauni ang kahingpitan o katumanan sa atong gipangandoy nga kaluwasan. Ngano nangandoy man tag kaluwasan? Tungod kay ang resulta o produkto sa sala mga igsoon, mga kadaot raman gyud, mga dili maayo nga resulta sa ato ang kinabuhi mga igsoon. Mao na nga kung magpabilin ta sa estado sa sala, magsige gyud tag pangandoy og kaluwasan. Oo. Kay kanang sala mga igsoon mao ni ang mga bakak og sayop nga pagtulunan mo na nakabuhat po tag mga sayupod nga mga binuhatan. Mao na ginaingon mga igsoon, unsaon man nato pag kinabuhing matarong kung ang atong gituuhan nga matarong hiwi. Insakto ba? Unsaon man nato pag kinabuhi sa kamatuoran kung ang atong gituhuan nga kamatuoran bakak. Unsaon nato pag ingon nga magkinabuhi ta sa kamatuoran o kani nga sa insakto nga pagkinabuhi kung ang atong gituhuan nga insakto ang sayop ug labaw sa tanan. Unsaon man nato nga madagayaon o mahayag nga kaugmaon kung ang atong gituo ang kahayag kangit-ngit. Nandigyon nato makabot ning tanan mga igsoon. Maubitaw na nga miani atong Ginoong Hesus nagpakatao aron nga hulmaon ta, koreksyonan ta. So kung unsa atong mga prinsipyo kinaiya nga atong gipangbuhat nga maoy nakapahadulom sa atong kinabuhi maison koreksyonan nato ni diha sa atong pagtuo ni Kristo. Palanglitan, hapit na magunang barangay eleksyon, daghan naman po ning manawat og kwarta ani. Bisag postaan na ipata, ako di madyo ko manugal, postaan na ipa. Ha? Oh. Hindi kayo may tabuan na, kung magsitag panawat kwarta, di manaog gihapon tong mga kandidato nga kansang loyalty. Wala sa mga tao nga nagsulat sa ilang ngalan. Asa ilang loyalty? To as a financier. E panahon sa eleksyon, miso naman ay financier. Manghatag sa kandidato, aron mo ipanghatag ninyo? Nan, unsa may metabo, makoreksyonan na to ni. Munang magmatinud-anon ta, magpuyo tas kamatuoran mga igsoon. Mabita na nga niining Dominguha usab mga igsoon. Kanang katapusang Domingo, sa pagsaulog nato sa Paskos pagkatao sa atong manunubos nga mga pagdawat atos kaluwasan mga igsoon. Karon Dominguha atong gisaulog pod ang kapistahan sa iyang epipania o pagpadayag niya unsa siya nga pagkamanunubos sa kalibutan mga igsoon. Muni karong Dominguha, panginaot nga unta, pinaagi ni ining pagpadayag o pagpaila sa Dios sa pagkamanunubos epipania, dini kitang mga Kristiyanos, ilabi na kitang mga Kristiyanos sa atong panahon karon. Malig-on ang atong pagtuog, pagsalig ngadto sa Dios mga igsoon. Ngunang atong balikon, no? Aron nga malig-on kita may musalig ta, atong balikon. Unsa ang iyang pagpadayag sa iyang kuan nato, pagkamanunubos, balik ta sa ebanghelyo mga igsoon. Unya atong sabton kining mga tima
nga gisgutan sa atong ebanghelyo. Kaya kitang mga tao may isun ni kalibutan nagakinahanglan gyud tag timaan. Aron nga pinaagi ni mga timaan makasabota sa usa ka realidad nga dili makita. So dunay dili makita nga kamatuoran apan pinaagi sa timaan ato ning masabtan. Unya ato nga madawat kini mong kamatuoran na. Bubitan lang dinhi sa atong simbahan, panaw isip usa ka katawhan ta atong nagsaulog tag mga sakramento sa atong simbahan. Unsa man ang sakramento? Gikan sa sacrament in English, sacred, mentum, sign, so sagradong timaan. So munang gasaulog tag mga sagradong timaan, aron nga pinaagi mo sagradong timaan maison, masabtan nato og matuhop nato kining dakong buhat sa Dios kanato ang pagdawat nato sa kinabuhi sa kaluwasan. Palanglitan dinhi sa Santos nga misa, naman tayo importante kang timaan dinhi nga kinahanglan nga ato ning tan-awon diya sa mata sa pagtuo dili in pure reason. Kadi ta kasabot ani. Palanglitan kanang kita magita sa bread and wine, dili ba? Panog bino. Pagkahuman sa konsagrasyon ana mga igsoon, atong tan-aw na usa ba ang panog bino? Wala, murag yapon. Nya ini kalawat na to, unsa may lami sa pan. Di hari na ragyapon. Nakuha nino? Pero kung tan-aw na to, nakuha tayo pagtuo, nangalawat na taghari na. Pero kung tan-aw na to nas pagtuo, ang bayhon sa pan ug bino human sa konsagrasyon dili na siya pan ug bino, naunsa man siya lawas ug dugo ni Kristo. Kay mo man nagingon sa atong Ginoo, mikuha siya ag pan, iyang gipikas-pikas gihatag sa mga tinunan o iyang giingnan, kan-an ninyo kini kay mao kini ang akong lawas. Akong lawas. So ang atong gikaon human sa konsagrasyon, bisag iyang lami horina pa, pero dili na ordinaryong panlawas na sa atong Ginoong Hesus. Kung nganong naunsa ng pagkalawasa, pangutan-o na itong Ginoo. Kadi mamakak ng Ginoo mga igsoon, na siya may gaingon. Nganuman, kaya aron sa pagkalawat ato siyang lawas, siya mo'y mahimong kalanon sa atong kinabuhi. Kaya ka na itong gipangkaon nga mga bugas, kamuti, dili na wanaghatag o kinabuhi na to. Kanang pagkauna, ang ginaris ana ang atong lawas, inyong lawas. Mo bitana nga kung magpasagad tag kaon, pasagad tag kaon, manubra tag tamis, di ba diabetison ta? Unsa may gidiabetes nato, di ba atong lawas, atong kalag gidiabetes ba? Waman. Mo nagapakanon po nato ang atong kalag maison aron ka makakinabuhi ta sa tukma nga kinabuhi, makaplaga nato ni ug kanang mo pagkauna mauna si Kristo mga igsoon mo na atong kalawat. Pero mo lagi na di nato na masabtan kung pure reason ta, walay pagtuo. Mo na og mag pure reason ra ta, mingon ta ka apan na din atong gikalawat ya kanang pare pod dalo pod kay iyang pan dako amok gagmay. Bintahoso. Di ba? Kana kung wala tayo pagtuo. Pero kay pagtuo man nakita na to nga dili na sa ordinaryo nga pan mga igsoon. Mausab din ni mga igsoon. Sa mga timaan sa pagpadayag sa manunubos mga igsoon, ato po ning tan-awon sa mata sa pagtuo aron atong dini atong mapalig-on ang ato nga pagtuo sa Ginoo nga siya gudi ay ang tinuod nga manunubos nato wa nay lain pa. Na tanawa balik ta sa ebanghelyo no. Gihalagwayan ta nga dunay mga dumuduong gikan sa sidlakan mga igsoon nga mga eksperto ni sila sa kamay tungod ani mga heavenly bodies ba. Nya unsa may tawag nato ana kanang mga tao nga naa si ilahang expert sa pag-study sa mga heavenly bodies. Unsa tawag nato nila? Astronomers, no? Mo na astronomers. Muna ang magabi dagang astronomers, no? Kaya magtanaw si heavenly bodies ba magkano heavenly bodies talos bituon. Kabalo man na magtanaw bituon. Ano ba butilya ba red horse ana katanaw bituon. Muna astronomers.
Dili na mo akong gipasabot ha. Oh. Nya tanawa mga igsoon, kini nga mao nga astronomers, dili ni sila ordinaryo nga astronomer. Nganuman kaysa ilang pagbasa sa heavenly bodies, adunay pagtuo nga nalambigit ni ini. Dili pure reason na ay pagtuo. Nganuman tanaw makita na to sa kadaghang bituon anang gasiga anang gabion na. Anang kagabion nganong kana pa magong bituon na ilang nakita talagsaon nga kayag. Di ka kakitaan na mong talagsaon kahayag kung wala kay pagtuo. Puro ko naghayag ng mga biton. Am I right? But because of that faith, sila nakakonclude nga kaning nga bituon, dili ni ordinaryong bituon, dunay gipuntingan ani mga igsoon. Nakarong panahon na, gi-explain sa science tanan, aron di na tamutuo, nga timaan day na sa Dios. Na tanawa, dinita gipasabtan mga igsoon ang katalagsaon sa maong nga kahayag ni Kristo. Dini gipasabtan ta nga ang iyang pagtulunan katalagsaon mga igsoon kay gituan ang pagtulunan mo man kahayag sa atong kinabuhi. Nakitang mga Kristiyanos mga igsoon nakakita bata sa katalagsaon sa pagkahayag sa atong Ginoong Hesus. Kanining kalibutan ng atong gipuyan, daghan kayong gatudlo na itong kahayag mga igsoon, mga pagtulunan. Pero atong pangutana, kita nga mga Kristiyanos nakakita bata sa katalagsaon sa pagtulunan ni Kristo? Na, tagata mo example mga igsoon, karon lang ba? Alampuon kayo ni. Kaning gira bitaw sa Ukraine o sa Russia, apektado biyata ni tanan, ekonomiya na to ani. Pero tanawa, unsa may gitudlo nila aron makabot ang kalinaw, maundang ang gira. Suplayag armas ang Ukraine ug mga balag gipagirang Russia. Nya malinawo na na. Mapulpog og samot luoy kay mga tao. Pero mo man gitudlo unsaon nga maabot ang kalinaw. Kalinaw mga igsoon makabot lamang kung dunay dialog. Istoryahon ba unsay hinungdan nganong gaaway? Unya mo ni tagaan og resolusyon, respetuhan. Dili kay magpagarbo kinsay haring gangis. Luoy kay mga tao mga igsoon. Munang nangandoy tao kaluwasan din napita. Munang si Kristo mga igsoon. Niupir na tog talagsaon kaayo. Nga pagtulunan aron ta maluwas. Aron dunay tinuod nga kalinaw. Ambot o nakadayig bataan ni. O sa iyang pagtulunan. Arong naatay kalinaw mga igsoon, unas tanan, iyatang gitudluan, nga mubalik ta sa tuburan sa kalinaw. Unsa man? Ang Dios. Balik tag ila og Dios. Nga sa atong pag-ila og Dios, pagdawat og Dios, atong tuuhan nga ang Dios mo'y tuburan sa tanan. Atong kinabuhi mga tao, gikan sa Dios. Na unsa man ning kinabuhi ang atong nadawat gikan sa Dios, unsa man ning matang sa kinabuhi disgrasya. Ha? Wa mo kabalo. Unsa man ning kinabuhi ang nadawat nato sa Dios, kinabuhi sa gugma. Ngano man kay ang Dios gugma man. Nya mo ni nadawat nato, mo bitan ningon atong Ginoong Hesus, pag higugma ay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Kay kung maghigugma ita mga igsoon, naa ang tinuod nga kalinaw. Nga naman, unsa may produkto sa gugma? Kung maghigugma ita, muna giingon, pasaylua ang nakasala kaninyo. Nya, mag-away na dahi ta aron. Nagapasayluan na man ta. Ang makapagubot na to, maison, kung di ta kabalong mo pasaylo, huwag na makasala na to, bagunahon na ta, mubalos ta. Way kalinaw nato mga igsoon kung naay makasala nato dili ta makadawat sa mga kahuyang sa usag-usa. Namora ba ni gitulo aron di mo mag-away o sige ayra mo pagtagdanay. Aron mo pagsultian na di nangabaho na ng baba. Yan naunsa naman atong relasyon aron na maayo ba atong relasyon? Kaya wa man nato maghisgot wala man
hisgot unsay nag-away nato di walay resolusyon usabay may taboron makitanawan na ta iya ta kalagot pirmi dili ba tanawan ng walay gugma di ug mo pahula man tuod magpaabot pong ilisan nyagdi ram kabayad di giatake nagkasing-kasing nganong wala bayre nya manunglo pagod di nakasala na noon ta dili ba purog man ay gugma mga igsoon, kung tinuod kang ni tabang, tabang. Galing kay atong tabang ro mga igsoon, di naman gugma, di naman pangalagan, atong tabang ro kapitalista naman. Mutabang ta, aron nga, naputay atua. O, munang purpose, mga tag kwarta, ro palos eleksyon na po'y mamutar nila. Graft and corruption mga igsoon. Namo po na ampay na to, nga mahayahay tang di ta magpasingot. Dili ba? Muna mga igsoon, atong Ginoong Hesus miani siya aron mahimong kahayag nato mga igsoon. Munang tanawa, gipasabtan ta nga ang tao day nga mangita sa tinuod nga kahayag sa kinabuhi mga igsoon, muinding gyud ay ni Kristo. Tanawa, asa gidala ang mga maalamon dito ni Kristo. Siya di ay ang matuod nga kaluwa, mga manluluwas na to mga igsoon. Wala laing makaluwas na to, si Kristo ragod. Galing lang dagan ro mga binunyagan, wa man mo tuo nga si Kristo mo'y manluluwas. Kaya apil naman na kay mas lupig mga ni Kristo, mga politicians nga may kay mga suborno. Lupig pas Kristo kwarta. Nya mga Kristiyanos, mga igsoon. So unsa di atong gipangita sa kinabuhi? Munang karon gipahinumduman ta mga Kristiyanos, mga igsoon. Mobita ng tanawa, pag-abot sa mga dumuduong, mihalad sila sa atong Ginoong Hesus niya. Nagipasabot ang ilang halad. Unsa ilang halad? Una, unsa man? Bulawan. Sa karaan ng panahon mga igsoon, kanang tao nga halaran og bulawan, mga halangdon ra gyud na sila. Halangdon ba mga tao nga tag-as na to. Na kung ato nang dadon sa atong panahon ron, di ba ka na mga tao nga halangdon sa atong panahon ron, pamation gyud. Kabantay mo ana, daghang mamati nila mutuo pagod. Kisa man ato mga halangdon ng panahon nga pamation, di ba? Kapitan, mayor, gobernador, presidente, obispo, nga mo na ganin sila musulti, maminaw kita, bitaw sa anak-anak, kay ngano mang nituta kay halang doon man. Nga nganong pangutana ron, nganong kita mga Kristiyanos, di man kita mamati ni Kristo, halang doon makas Kristo. Nganong mas mamati pamanta sa pagtulunan sa ubang mga tao nga dili halang doon? Alang na ito mga Kristiyanos, kinsa day atong halang doon? Munang karong gipahinumduman ta. Ikaduha, unsa nga gasa, insinso. Unsa man ang timaan sa insinso mga igsoon? Halad ngadto sa Dios. Mabitan ng si Kristo mga igsoon, nahimong halad sa Dios alang nato mga tao aron mahawas ta sa kinabuhi sa sala, o si Kristo usab mo atong halad ngadto sa Dios aron kita kahimutan ta usab sa langit nun nga amahan pinaagi sa atong pagpakigiusa diya sa atong Ginoong Hesus. Mabitan ng kitang mga Kristiyanos na ison ang atong consciousness nga maningkamot ta nga mahimutang mahumot o kahimutan nga halad ngadto sa Dios. Muna gipasabot ato gift of person na kini mga igsoon masabtan biya unta nato ni kung mubalik ta sa kahulugan sa kaminyoon. Sa karaanan mga igsoon, kanang mga banag asawa, pananaw silang kaugalingon, halad na sila. Nga ang bana halad sa iyang asawa o ang asawa halad sa iyahang bana. Mo bitan sa karaanan ang mga babayi magputli. Nga naman, kaya ang ilang kaputli, muna ilang garbo kayo nga ikahalad sa ilang pamanhunon. Na karon mo pa ba na huna-huna ron? Gift of person.
Kapitalism naman ang atong filosofiya mga igsoon. So product naman munang testingan usa o di ba ni factory defect usa paliton. Asa naman ang gift of person nato? You see, naguba na ang atong basic values sa dignity sa atong pagkatao. Naguba, nawala ang atong the value of gift of person to one another. Ugasa ta ngadto sa katawhan sa Dios mga igsoon. Muna atong ibalik kini maong dignidad nato sa atong pagkayusa diya ni Kristo kay muna iyang gibalik nato bisan nga mahimutang halad ngadto sa Dios. Ikatulo, mira. Unsa man ang mira mga igsoon? Guys, good ni og kamatayon. Mobita na ang atong Ginoong Hesus sa iyang pagpanubos sa kalibutan, bisag tuod og niya sa kalibutan, gapuyo siya sa kalibutan, apan ang iyang pagkinabuhi, wa siya magkinabuhi nga giangkon sa kalibutan, kundi nagkinabuhi siya nga giangkon sa langit nun nga amahan. Munang iyang kanabuhi, kanunay nga gapahari sa Dios. Nya mauunta kini ang consciousness natong mga Kristiyanos mga igsoon. Nga bisan to niya tas kalibutan, nakinabuhi tas kalibutan, apan atong unahon-naon, ang atong mga kalandrakas, dili para aning kalibutan na. Nga naman kay mamiya, rabia punta din eh. Di ba? Mo managiyon sa atong Ginoong Hesus. Kawang lamang ang atong tanang mga kahago. Kung ang atong mga kapaghago, para lamang aning kalibutan na, usik, luwi kay ta. Mamiya raman ta, di nato kapuslan. Muna atong Ginoong Hesus nagiya na to. Nga kung maghago ta sa mga butang nga makapasulod na to sa kahingpitan nga Pinoyanan ang gingarian sa langit nun nga amahan. Nga mauunta ni ang atong consciousness nga mga Kristiyanos mga igsoon. Mao na nga manghinaot kita nga nining atong mga kasaulugan mga igsoon sa simbahan nga mao ang pagpahinumdum kanato sa kinabuhi sa kaluwasan ng atong nadawat, magpadayon ta paghulma sa mitihi sa kaluwasan sa atong kinabuhi mga igsoon. Mao nga pinaagi unta dinhi pagsaulog nato karon sa Epipanya sa Manunubos, akong balikon dinhi unta mulig-on mosamot kalig-on ang atoang pagtuo ngadto sa atong Manunubos ang Ginoong Hesus aron pinaagi nini mo pagtuuha magpadayon tang maningkamot pagpakigbisog sa kinabuhi sa kaluwasan aron makasulod ta sa matuod nga Pinoyanan nga gisaad kanatong tanan ang Pinoyanan sa langit sa kinabuhing dayon. Amen.